Aron nga init kay no, lami kis lamaw. Oh, takos og lamaw ba sa gulag gatas. Gulag kuan biskwit. Parang sabaw sa lubi, mo sa sabaw dia. Oh, takos. Oh. Daghan ka na yun na, daghan ka na siya. Pwede na makakaon ng mga unom to na po katawa na. Kan kay patangag kamay-gamay. Ano oh. Dugay na ni siya nga video niya. Mga 2 years na siguro ni nga video. Ang mga bata nga na involved ya pati pang sipunon pa na kayo mga bata pa kayo karon mga dagko na sila. Oh, takos away. Oh. Distribute. Oh. Tapos mong anak ihas kayo lamaw sa butong, di mo kaog lamaw sa butong. Tagaras mga bata ron di kayo mo kaog butong nga lamaw. Endot na kayo, may pang-ero, kaon pa na. Si Bulak to, yung the spot. Di sana